May hapon, classmate. Lagi. Nagulan dito sa bus? Nagulan? Karon pag yun giabot ang another set of color of unta matrabaho na ni unta matrabaho na ni ugma kaya goy gino. Muna atong contractor mga ante oh. Si Sir sa apelyido ni classmate si Orlens. Magsugod tag voice over diri kay dili makaya ang kasaba sa mga iro. Di gyud makaya di na to control gyud ang kasaba sa iro basta na mga tao nga dili nila ila. So palabanta diris voice over mura ba ni pinakakapoy nga pag-edit kaning mag voice over pero ato na lang ning kayahon kaya mo nisulod man taan nga klases trabaho and that time nagkamulo na sila dire og unload sa color roof nga kuan niabot. Ang usaan na mga anti isbon ko mo na mo ang contractor. Siya na may nagpalit ana. Siya na nagpalitan na materialis diri sa atong renovation project tungod kay gipakyaw maniniya. Amo ra po nang gipapakyaw mga anti. Nya basin atong mahangyo ba. So actually dili man kay mi mag-worried bahin sa budget kay naman ay budget pero kung pwede na to mahangyo basin pa di ay makahangyo ta. And this time nagprito ko og manok mga anti nakita ba to ninyo katong akong isa ka video nga naghulong po dito isa ka balot nga manok nga isa na kabulan in town dito sa freezer kayo na in town ako mahigayon ni og luto kay bawal man sa ato na magsagunson tag kaon og meat especially ra ba kanang karning baboy. Nya kanila ginag-istorya ko ani bahin sa kanang taud-taud na pud na namo burag isa ka semana gyud nga wala mapatrabaho ang kaning amo ang atop renovation project kaya wala mi kabaloon say plano gyud sa contractor na kuan kanang nganong na inana no nga wala sila nakatrabaho this week. Oo nya nag-worried pud ko ba kay tungod lagi sa kaning ang panahon ba karon ga ulan ang among pagpatrabaho ba diri sa balay kay nasugdan gyud sa kanang ulan-ulan nga time ba. O niya mo tong nagpasalamat pud ko kay isa ka semana mi ana na nagpaabot anang gi-order nga another set of color kay mauman lagi. So kani mo na ni ako ipakita sa inyo mga auntie kaning akong gikalingawan og prito nga atong sudanon ang fried chicken atong sudanon na para paniyapon nya di man na namo mahurot ang uban ana para sa atong pamahaw ana para maka-ekonomiya pud ta sa lugar then na po atong gi-reading nga rice nakuha na pa gibahugan na daan ni angkol ang ato ang duha ka iro. Balik ta dito sa gawas kay para makita pud ninyo ang ato ang kuan ato ang content karon ang bahin sa kanila ging ato ang renovation project. Kana siya nga kataas mga auntie na daw na siya sa 4.0 ay sa ba to? Ay sa ba choy? 4 mm sa ba basta inaana kataason na ang kanang kataason sa color of mga auntie. Kung wala na giputol paskang taasa maglisod man na siya pag ano na nato ipa-deliver na taas na kaayos siya mo nang gi-decidean nga putlo na lang. Onya this time ako ning gibadlong ning duha kaning isa sad ubugoy kay tanan no dili gyud ako sila makontrol. Ako silang gibadlong maghilom lagi kay kapoy lagi ning kuan kaning basta na ilang laing tao ila man jud na no saba kay na sila. So, sige pagyapon intawon sila unload sa maong mga kuan color roof. So, mao na ante then balik na punta dito sa kuan, balik ta dito sa kusina. Balikan nato ni atong giprito kay basin mahimo na ning uling. Yeah. Kuan pod na mga ante kana nga na explain ko ana nga kuan gyud karong si manaha kuan gyud medyo minabothered ba kay nganong wala sila ni anhi dinhi wala sila ni saka diri sa amo walay trabaho nga nahimo karong si manaha bura kog nabalaka ba ngano man usay problema. Na gani pud akong si angkol gana gahilom-hilom lang ba gusto nako nga manawag tawagan niya ang kaning contractor nganong walay nagtrabaho diri sa among balay ana nya matud pa ni angkol
naa daw laing project lagi daghan man project si ato ang contractor mga anti kay more on ang iyang client ani sa gobyerno man kanang manaod bitag mga suga dias kadalanan kanang mga pusti mo gyud ay kasagaran niyang trabaho niya kani siya classmate man lagi ni Anthony niya pwede pud ni siya mubuhat gud og balay gud niya gihangyo niya nga mo kuan kanang isingit ba mi kung na siya bakante nga schedule isingit mi niya sa iyang schedule kay siya among ipatrabaho lagi ani among atop renovation project so taud-taud ba sad mi nga nagpaabot sa iya mga auntie kay mao lagi na napa siya mga priority lugar nga nauna sa amo ba nya karon nagpasalamat mi kay Burag isa ka bulan jud miya to nagpaabota sa iya nagitunga raman siya so nagpasalamat mi kay siya gyud ang motrabaho sa amo ang atop renovation project. So mao to nga pagkahuman lang nila adtong pikas nga side din diri na pud sa ang pikas nga side ako man tong napakita sa inyo nga nanay atop diri sa pikas nga side ila na pong gipreparahan pagkahuman lang nila preparar natingala ko kay wala na sila nagsaka ingon man tong iya mga trabante nga na daw sila atuan pod nga lain nga project ni contractor wa ko kasabot manggod so na-bothered ko gamay mga auntie mo tong gignan ako si uncle nga kung magkita mo ni contractor igna siya nga kung pwede lang i-priority taniya kay atop ba ani ang atong gipatrabaho sa iyaha niya inani pa gyud na naabtan pa gyud nga ulan-ulan na motong I hope lang kuan kanang iya pong mahangyo ang iyang classmate nga karong semana mahuman na ang kaning among atop basta maatupan lang siya then iyang unahon bakibali maghangyo mi nga iya may i-priority ba kay para maka-proceed pod ta sa lain pod nato nga gamayng project diri sa ato ang balay ana ra na unta to so may lang unta og mahangyo niya Anya, mao lagi ni taas-taas pa kay ni atong ikuan mga auntie, taas-taas pa kay ni atong i-voice over and more on gyud ang akong gi-topic gyud ani, ang more on gyud sa atong renovation project na medyo ko na sad gamay kay nganong nabiyaan nila ang amo ang gipatrabaho sa ilang nga atop renovation project nabiyaan nila karon si manaha gyud naglibog ko nganong nabiyaan nila nga actually naaman jud mi budget kung magpatrabaho galita naa jud tay budget ana mo nang naglibog ko nganong wala nila gitrabaho so matud palagi sa iya mga trabante nga naa sila lain nga agiatuan pod nga project pod nga ilahang gitrabaho didto so nagpailog lang jud ko ana mo tang baliko na ko no nga gihangyo ginako si uncle nga hangyo ang imong classmate kaning contractor nga kung pwede lang i-priority taniya this time ila nang humanon kaning ato ang gipatrabaho sa ilaha kay naa man tay sakto nga budget syempre kanang ato pong hangyoon kung pwede pa mahangyo kay mao gali to nga ang sabot namo sa maong contractor nga kanang napa may mga si parlits nga maayom-ayom nato des taas na among sabot nga sigun sa magamit atong gamiton atong gamiton mo ginay sabot namo sa maong contractor para makaminos-minos punta kay dili basta-basta ang ato ang budget mga auntie kung inani nga klase sa pagpatrabaho so maura to mga auntie update na punta og mapuhon thank you I'm back again mga ka-auntie ug mga ka-uncle wala na ko naka-video ganina sa among pagpanihapon wala na ko video nagbuhat ako dito grill sa ako rang ipaibog sa inyo ang amo ang sudan nga fried chicken ito nyo nakita a while ago and then this time humana pa jud ko paghugas limpyo na amo ang banggira to complete that 10 minutes din sa atong YouTube channel kay kung pwede lang 10 minutes ang pinakataas ako ang nakuha nga minutes diri sa YouTube channel is 12 minutes ata so kung pwede lang 10 minutes sa gid ta mga auntie labi na kay ako mo pa akong pagsugod no dili ta mag-spoil so kanang dili na nakadugayon mga auntie thank you for watching mga auntie and please don't forget to subscribe our channel Tony and Titing channel din sa atong YouTube channel. This atong YouTube channel. Sorry, nagkakuan-kuan ako, no? Please don't forget to subscribe our channel, Tony and Titing channel. Thank you so much. And we will see you again next time. Bye and good night.